Mayong buntag sa tanan. Kapitong adlaw sa ato ang sakripisyo sa Misa de Gallo ug ni anasab kita sa ikaupat nga Domingo sa panahon sa Adbento. Kumusta ko no ang iyong makatapat? Good morning, sister. Ato ba nga sa iyong katapat? Okay. Sa langit ko nagistoryahan na si Satanas o ang Ginoo. Ningon ang Ginoo Satanas, no? Lipay ko kayrong tungura, no? Nganong nalipay mo ka Ginoo? Sa nalipay ko ilabi na sa Pilipinas, no? Tugos kay sa Pilipinas aduna sila'y siyam ka adlaw nga novena misa, no? O gitawag og Misa de Gallo aron pagpangandam sa pagkatao sa manunubos. Sa tinuod na Ginoo, sa tinuod, no? Sa ayog kalipay pag-ayog Ginoo ningon si Satanas, no? Kay nganong man Satanas, no? Ayaw pagdahom nga ang tanang nanimba imuha, no? Ningon si Satanas. Kay nganong man di ay Satanas, ningon si Satanas, no? Kanang nanimba diha karon nga naay nagduka-duka natulog ako ana. Okay, basig na ito pa din yung Satanas ron. Sa makigsunan sa atong pagpadayon pagpangandam ning panahon sa Adbento, himuon nato ang mahal nga Birhen Maria nga ato ang modelo. Puy-an nato ang Adbento diha sa atong pagpangandam sa pag-abot sa atong maunubos nga mao nga ato ang Ginoong Hesukristo. Ang Dios Amahan nag-andam sa mahal nga Birhen sa diha nga gipanamkon siya ni Santa Ana. Aron si Maria mahimong angayan nga mahimong inahan sa iyang anak. Parihas sa matinud-anong babae sa Israel, siya nag-ampo sa iyang pagkabatanon sa umaabot nga Mesiyas. Sa diha sa iyang pagkabatanon, sa iyang pagkabatanong dalaga, iyahang nadiskubrihan nga siya kabahin sa tubag sa Ginoo sa maong pagampo. Ang iyang awit sa pagdaig ug ang iyang tibuok o kinasingkasing nga pagsanom, ang iyang yes ngadto kang Anghel Gabriel naglunsad sa duol nga pagpangandam alang sa pagkatao ni Hesus ang Mesiyas. Musulod kita diha sa tubag ni Maria sa pagtuo nga maoy giya kanato sa tong pagpanaw sa pagtuo. Paminaw nato ang pinitik sa kasing-kasing ni Maria nga mapalandungon aron magbubungahon ang atong Pasko sama ni atong unang Pasko, no? Siguro tanaw nato na diha, no? Ang atuang pagsaulog sa Pasko sama ni atong unang Pasko. So naay kalainan, no? So ang kalainan usaban, no? So grabe ang sakripisyo, no? Grabe ang ilahang siguro nagtag of war di sulod sa ilahang kasing-kasing, no? Anaa sila sa kanang usahay mo kalit lang anha ang mga sundalo guban pa, no? Pero karon unsa man, no? Porting daghan ang tao sa mall, no? O na busy ang mga tao sa material nga mga butang, no? Tapos uban nga mga gitawag natong dayan-dayan, party, wag tuo, uban pa, no? O siguro tanaw nato na siya, no? Or anindot atong pangutan-ong atong kaugalingon karon ning pagsaulog nato sa Pasko 2024, unsa makay gusto sa Ginoo sa ako ang pagsaulog diini? Unsa man kaha ang iyang kabubuton? Ug hinatud ta nga padayon nato ipaambit ang gugma sa Dios ngadto sa uban. Nga kita nga nahimong recipient sa kaluoy o kamanggiluyon sa Ginoo, kita usab unta mamahimong magiluyon ngadto sa uban. Sa wala madugay nga gibiyaan sa Arkanghel Gabriel si Maria sa Nazareth human sa pagpahibalo sa iyang importante nga tahas sa talagsaong plano sa Ginoo sa kaluwasan. Kay si Maria mismo mihimo og mga plano sa pagbiya. Midali siya pagtabang sa iyang tigulang nga paryente nga si Isabel nga nagsabak sa unang higayon. So si Gabriel wala magsugo kang Maria sa pag-adto sa pagtabang ni Isabel o misugyot niini. Siguro mao sa nay angayan natong pamalandungan ni.
in pabakaha para nato karon ang pagbisita nato sa ato ang mga kasilanganan, no? Dala ang maayong balita, no? Basin baya ang atong pagbisita sa atong mga kasilinganan, dala ang pagkamarites, no? Atong pagdaot sa kinabuhi sa ubang mga tao, no? Kanindot kaha, dala nato ang maayong balita, no? Dala nato ang ato ang kasinatian kung unsa ka maayo ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug mao kana ang nindot sa ato ang basic ecclesial community, sa ato ang family grouping o sa ato ang pundok banay. Ato ang panagambitan ang pulong sa Dios ug ingon niini kita sa ato ang kasinatian kung unsa ang Dios ug giunsa niya pag-uban ang ato kinabuhi, then pinaagi sa itong kasinatian, ma-inspire usab ang uban. Nga di ilang di ay ikaw nagproblema, no? Daghan sa mga problema, no? Ug imong nadunggan nga mas dagko pang ilang problema kaysa imuha, no? Ug mao kana mahayagan ang atong nahuna ug adunay bag-ong iniriya, no? Nga madasigon kita nga mupadayon sa atong pagpanaw ato bangon ang daghang mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi. Ang dakong gugma ni Maria, igo na nga nakapahimo kaniya sa paglihok ug pagsugod sa taas nga kanuman nga milya nga panaw ngadto sa lungsod nga tawhan ni Isabel sa gawas sa Jerusalem. So nagbaktas pa gayon, no? Ang ato ang mahal nga Birhen Maria, no? Buntis siya pero taas o ang milya, no? Ang iyang gilakwan, no? Kanuman ka milya. Aron lang niya mabisita ang iyang paryente, ang iyang igagaw nga si Isabel. Sa paghimo ning mahagiton og posibleng peligroso nga panaw, ipakita ni Maria sama siyang gibuhat sa kumbira sa kasal sa Kana nga ang usa nga nahigugma mubuhat sa bisan unsa nga posible sa pagtabang bisan sa kantidad sa dakong sakripisyo. O di na ikaglalis sa kinabuhi sa ato ang mga ginikanan, no? Ang mga ginikanan maningkamot gayon, no? Nga matubag ang panginahanglan sa pamilya. Maningkamot gayon, no? Nga mamahimong intak ang iyang pamilya, nga anaa sa kanunay uban kauban sila sa matag-usan. O ginawton ta nga ingon ana usab ang atong padayon nga pagpangga o pagmahal sa ato ang pamilya. Padayon kita nga maghatag og inspirasyon diha sa matag-usan. Ato ang ma-imagine makaigsunan nga kini mao ang kinaiya sa itong mahal nga Birhen Maria sa iyang pagkabata. Anaang pagkamahigugmaon, pagkamatinabangon, pagkamaampuon. Naguna kanunay ang iyang pagtan-aw sa iyang unsay ni iyang mabuhat diha sa iyang pag-alagad sa iyang isikataw. Ug ginawaton ta mga ginikanan diha sa itong tagsa kapanimalay. Isip mga ginikanan, padayon ang ato ang pagtudlo, pagumol sa ato mga kabataan o kabatanunan, no? Nga unta dili sila may tugpawag sa dugang pa, no? Nga mga gitawag nato pagkagahi ug ulo nga mahimong masupilon nga mga anak, no? Nga unta padayon atong isilsil diha sa ilang early stage of human development, no? Kung unsa ang gugma, kung unsa ang pagrespeto, pagtahod sa isikataw, kung unsaon pag-atubang sa kalisod o kawadon, no? Kay usahay ato ang gusto nato nga di na makasinati ang atong mga anak, no? Sayop siya, no? Kay nga naman, no? Kung dili nato sila andamon, then unsa man kay may tabo nila kung teenager na, young adult na sila, no? Mabitaw na daghang kaso sa depression, no? Kay nga naman, no? Di sila makaatubang, no? Sa daghang mga problema, bisag sayon na kayo, no? Walay tubig, no? Usaw may way tubig, no? Wala na, depressed na, no? So, ingon ana mga makisunan, mga example lang siya, no? Pero hinaton ta nga tudluan nato, no? Tudluan nato sa kalisod, pasaynatatiyon nato sa kalisod, then ubanan sila kung unsa may mga posible nga mga solusyon diha sa mga usab nga mga problema, no? Tudluan nato ato mga kabataan kung unsaon pagkamaampuon mahadlok kon sa Ginoo. Mao man gani, no, sa panahon na Santos nga misa, gidasig nga dalhon gayon nato ang mga bata, no? Bisa man lang mga gagmayng bata, no? Kay ngano man, no, mingon atong Santo Papa, no, ayaw og kanang murag
dili kumplito ang imong pag-apil sa santos nga misa tungod kay nagdagandaga ng bata, igawas na sab nimo ug uban pa, no? Dili, no? Tudluan ato mga bata nga dalho nato sa simbahan, no? O bisan nagduwa-duwa, anaa, pasensya, no? Pailom, no? O gani biduol sa panahon nga nagmisa ang Santo Papa, dito gihapon giabi-abi, no, ang mga bata, no? So kinahanglan agako nato sila, umulo nato sila diha sa paghigugma sa Dios ug diha sa paghigugma sa simbahan. Diha sa pagtabang kang Isabel, si Maria nga nagdala kang Hesus diha siyang taguangkan, nahimong unang misyonaryo ang nagdala sa maayong balita makapausab sa tanang kasaysayan sa tao. Si Maria nagdala sa talagsaon nga kalipay ngadto kang Isabel ug Juan nga naa sulod sa iyang taguangkan. Precisely tungod kay gidala ni Maria si Kristo. Og dinhi gipalanog ni Maria ang iyang awit sa pagdaig ang Magnificat para sa susamang rason. To bring joy to others this Christmas, we have to bring them Christ. Siya ang dakong gasa nga ato ang madala ngadto sa tao nga atong gihigugma. Ang tanang material nga mga butang sa kalibutan mahulog sa patag kun itandi kini. Without sharing Jesus, we are not giving our loved ones anything that is truly lasting. Bring Christ and you bring everything. Ang paghatag og maayong sumbanan sa mga elders sulod sa panimalay usa ka dakong hagit. Ang paghatag og inspirasyon sa mga kabataan nagpabilin nga dakong hagit. Pipila ka membro sulod sa pamilya karon nga uhaw sa gugma, uhaw sa presensya sa iyang mga ginikanan, uhaw sa paghikap o pagpaminaw sa iyang mga ginikanan sa panahon nga anaa siya sa confusion sa iyang kinabuhi, nga andam unta nga maminaw, andam unta nga muhatag og tubag diha sa iyang mga curiosity. Hinaut na makaigsunan nga intak ang atong tagatag sa kapamilya, muhatag og panahon ang mga ginikanan o mga elders sulod sa panimalay ngadto sa mga bata, ngadto sa mga kabataan. Paningkamutan nato makaigsunan nga mahimo kitang misyonaryo sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Hinaot unta. Maindog palihog atong baguhon atong pagtuo.